karong buntaga sa Spotlight mga kapuso atong tanawon kining nagnegosyo sa pag-customize sa lain-lain nga mga sakyanan, motorsiklo ug uban pa mga kapuso nahimunan niyang panginabuhian unsay natabang ini sa iyang pamilya sab labi na sa iyang talento og daghan ba gyud karon ang nahilig nga pabag-o ang color sa ilang mga sakyanan. Atong sayran karong buntaga makauban nato si Pedro Inhog Jr. mas na ilang Sir Pai Perez. Mayong buntag, sir. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta man karong pandemya, sir? Hello, good morning, Sir Nico. Salamat kayo sa panahon. Karong nga pandemya, okay ra, sir. Nakalugluag gyapon. Kamay ginawar gyapon. Hi sa mga viewers. Daghang salamat, Sir Pai. Pag-uban na mo rong buntaga, sir. Kanusa man ka nagsugod ini pagkahilig nimo hangtod nga nahimo na nimong negosyo kining pag-customize sa mga sakyanan? Nagsugod jud ko ani nga year 2016. Pagkahuman ako graduate sa high school year 2006. So akong mga maguwang kay pintor man silang tanan. So kami ako wala mo koy akong mama kay walay kapasidad pa eskwela college. So ako ditso jud ko sa ako mga igsuon. So helper 2006 hantod niabot sa pagka 2016 dito na ako mga 10 years gid. Bisan asa na lang ako mosulod hantod nga naabot sa akong punto nga ni-decide ko nga mag self-employed ko. We learned, Sir Pai, nga nakadaog ka sa usa ka motor painting competition sa diri sa Cebu. Kanusa man ni sir og kumusta ang imong experience ni adto? Mag-uwahay lang sa Lux Pro sa kanang tumaging buwan. So katong experience kay unexpected pud siya kay kibaw ta nga ang Cebu mao jud ang pinakadaghang pintor. So Cebu bisan Manila lupig siya sa Cebu sa pintor kay ang Cebu diri man gud nagabot ang mga surplus so daghan ang mga nakat-on nya mo respeto po ta sa uban nga daghan sang mga maayo jud mo promotera sa Cebu mo spray. Pero unexpected po siya nga nakadaog sad. Unsa may nakapatalagsaon atong pagtrabaho nimo adto? Unsa may color unsa itsura nga makaingon nakapadaog nimo itong competition? Kato nga color is siya mint green. Nindot siya nga color niya. Unique siya niya ning kuan pod siya sa mo stand out gid siya sa uban nga motor kay ang color niya is unique niya. Tungod sa iyang gloss pod. Gawas nga panginabuhian maingon yung passion na gyud nimo, sir, ang pag-customize sa mga auto ug mga motorsiklo. Oo, kanang ganahan ko nga kuan makakitag for example na in love na po ko sa mga kanang sakyanan bisag wa ko'y kapalit. Unsay natabang ining maong skill nimo ug imong panginabuhian labi na rong panahon sa pandemya? Sa pag-abot sa pandemic kanang medyo ni hinay sa gid ang kuan kay ang gituon sa mga tao is adto medyo sa COVID. Pero pasalamat gyud sa Ginoo kay maga-provide magid siya sa tuwang panginahanglan pirmi. Alright, isipan na po, sir, kung doon na kay mensahe sa mga nagtan-aw nato o sa mga interesado niini unsa may ilang imong buot ipaambit kanila nga unsa may ilang hangyang makatunan gikan sa imong istorya. Sa mga viewers, salamat sa inyong pagtanaw karon. Salamat sa GMA 7 Kapuso. Ako sang gipasalamatan ako mga amigo nga kung wala man gud ang atong mga amigo dili kita kanang makabarog pod kay di ba 2 is better than 1 man gyud. So kung wala ang Ginoo wala sad ta. Salamat sa GMA 7 Kapuso. Salamat Sir Nico ug sa imong team. Alright, salamat sab kay sir sa pag-uban kanamo karong buntaga paghatag og ideya sa atong mga kaigsuonan diha. Daghang salamat sab sa pagpaambit sa imong istorya mga kapuso gikan sa Mandaue City si Pai Perez. Daghang kay salamat, sir.